Hangtod karon do na pay ubang mga tawo nga mahadlok sa numero 13. Ang uban niini mabalakon og mulikay pagani sa pagpahigayon sa mga gimbuhaton, ilabi na kung ang pizza 13 sa bulan matunong sa adlawng Biyernes kun Friday the 13th. Duna kunoy daotang mahitabo sa tawo nga maabtan sa Friday the 13th. Tinuod ba kini? Kanus ba kini nagsugod? Gusto ba mong masayod? Kung kinsa kining isog nga mga tao sa kasaysayan apan pag-abot sa Friday the 13th mikarag og nalisang, paminaw kay hisgutan ko kana sa akong pagbalik. Hello mga kaberndalos, kumusta? Luzon, Visayas ug Mindanao, maayong adlaw kanatong tanan sa makausapa. Welcome na usab kamo sa laing hugna sa atong pagpanaguban sa atong vlog. Bahin sa Friday the 13th ang atong pagahisgutan karon. Apan sa dili pa, shout out una sa tanan ako mga followers sa Facebook, sa tanan ako mga FB friends, labi na gyud kanimo igala nga mao pa napadpad og nakatan-aw nini nga video, paki-like, share and follow sa akong FB page o sa pag-subscribe sa Berndals B Vlog sa akong YouTube channel para updated ka sa tanang mga panghitabo nga atong i-upload dire. Ang kahadlok sa mga Pilipino mahitungod sa numero 13 o kaha sa Friday the 13th, usa sa mga superstitious belief nga gituhuan sa atong mga katigulangan. Tuo-tuo nga midukot sa kulturang Pinoy kay gihatagan kinig negatibo nga kahulugan. Daghan paghihapon ang nagtuo, labi na sa kabukiran, nga ang Friday the 13th usa ka mangilad nga regla. Ang atong mga lolo ug lula dili musugo sa ilang apo sa pagpabugha og kahoy sa pizza 13 sa adlawng Biyernes. Kay basin kunog musipyat ug ang tiil na hinuon sa nagbugha ang mapika sa atsa. Kaniadto sa wala pay mga sakyanan nga magbiyahian sa kabukiran, walay mga babae nga maglakaw sa hilit nga maurang usa. Kay basin ug atangan kini sa mga bugoy ug panamas-tamasan. Bisan gani sa pagsakay sa jeep dili kuno pwede sa Friday the 13th. Kay basin kuno og mahaybol ug mabangga kini sa laing sakyanan. Diha sabtoy istorya sa usa ka ulitaw kaniadto nga gipabalik kuno sa pagpabisita sa dalaga nga iyang gipanguyaban. Nagtuo ang ulitaw nga sugto na siya kay gisaaran god. Apan sa dihang giprangkahan siya sa dalaga nga dakong supak ang iyang mga ginikanan nga makabaton siya karelasyon, miuli in taon ang lalaki nga minghoy ang abaga. Og ang Friday the 13th maoy iyang gipasanginlan sa naangko niyang kapakyasan sa gugma. Tungod kay naatol man sab nga sa iyang pagpamisita adlaw man diayng Biyernes og pizza 13 pagyud nga pizza. Sa laing bahin si kanhi Presidente Joseph Ejercito Estrada naglikay usab sa numero 13. Kay samtang si Fidel B. Ramos giila nga ika-12 nga pangulo sa nasod, si Joseph Estrada duna kunoy opisyal puto nga gidayan-dayan sa mga buhatan kaniadto nga nag-ila nga siya kuno maoy ika-9 nga presidente sa Pilipinas. Gawas ni ana mabalak-on usab si Irap sa numero 13 kay sa dihang naghinandas na ang kampanyang presidensyal ni adtong 1998, wala niya iproklamar ang mga kandidato opisyal sa laban ng masa sa makabayang Pilipino LAMP. Sa buntag sa Marso 13, 1998 didto sa Iloilo ug sa isla sa Guimaras. Kay matod niya dili maayo nga mobiyahe sa adlawng Biyernes nga 13 ang pizza. Bisan sa laing nasod, si Napoleon Bonaparte ang maisugong sundalo ug political leader sa Pransya kaniadto. Nahadlok gihapon sa numero 13 kay matod pa kun hagaron kuno to sa usa ka bangkite. Dili tumutangka sa taladkan anan nga ika-13 na siya mulingkod. Mao gihapon tong duha ka presidente sa Amerika kaniadto nga sila si Herbert Hoover ug si Franklin Delano Roosevelt nahadlok gihapon sa numero 13. Mao kanay ilang pagtuo sa numero 13. Ang uban usab nagtuo nga ang 13 mao ang numero ni Hesukristo. Dili ba nga ang Ginoo dunay 12 ka apostoles ug si Hesus sa matag panagtapok nila labi na gayud ni adtong balaan kaayo nga katapusang panihapon mao ang ika-13. Nagsugod kining tanan didto sa Europa. Diin didto nagsugod ang negative nilang panudong bahin sa Friday the 13th. Tungod kay si Kristo nga maoy numero 13, gipatay pagyud sa adlawng Biyernes. Alang ni adtong nasayod niini apan nagpabiling nahadlok. Kana tungod kay wala sila'y igong kaisog o kaha kalig-on nga mobarug diha sa mga kasakit sama sa nahiaguman sa atong Ginoo.
Apan baya alang sa mga insik, ang 13 usa ka swerte nga numero nga dili angay kahadlukan. Kay matod pa, wala gyud untay angay kahadlukan ni ining Friday the 13th. Kay kini mga tuo-tuo lamang sa mga katigulangan nga walay insaktong kapasikaran. Nahitabo lang nga ang kahadlok na hinayak pag-ulipon sa kinahiladman sa tao. Hinungdan nga kini mo gahom ug muulipon na lamang usab sa usa ka linalang. Bisan pa man sa mangilad og sayop nga panudong sa kinabag-an sa numero 13. Angay usab hinumduman nga ang unom ka nabantog nga mga aparisyon sa mahal nga Birhen Maria nga giila gayod nga authentic sa simbahang Katoliko nang hitabo kanunay sa Pizza 13. Pananglit didto sa Fatima, Pransya. Ang ulay nga inahan nagpakita sa tulo ka mga bata sa May 13, 1917 ug sa October 13, 1917. O gani ang usa sa mga milagroso kaayo nga pagpakita nahitabo sa adlawng Biyernes. Pizza 13, Hulyo 13, 1917. Sa miaging tuig 2023 mga kaberdals, dunay duha lamang ka bulan nga ang Pizza 13 natunong gyud sa adlaw nga Biyernes nga mao ang Enero ug Oktubre. Karong tuiga 2024, duha lang gihapon ka bulan nga dunay Friday the 13th nga mao ang Septembre ug karong umaabot nga bulan sa Disyembre. Kun na may mga trahedya ug katalagman nga moabot ni anang panahona, dili angay nga ipasangil sa Friday the 13th. Sama sa gihimo sa usa ka ulitaw nga napakyas sa gugma sa usa ka dalaga. Sama sa mga insik, ako mismo nga nagsulti karon ang 13 maoy akong lucky number. Natao ko sa Pizza 13 sa Enero 1970 ug may mga higayon nga ang akong birthday matunong sa adlawng Biyernes. Gibunyagan ko sa tinuod kong pangalan nga dunay 13 ka litra ug naminyo pug ko sa usa ka babae nga adunay 13 letters ang pangalan. Hangtod sa sunod higayon, ako si Bernedalit Magaingon, dinhi sa kalibutan, ikaw ug ako adunay kasaysayan. Managlahi man ang atong baruganan, apan ang pagpakabana sa kahimtang sa uban maugayoy gikinahanglan. Ang tawo nga dili na magpakabana, nahisama siya sa dahon sa kahoy nga wa pagani malaya nga tagak na sa yuta. Daghang salamat.